Sinina nimo. Good morning, guys! Today is my birthday. I'm officially 1 year old today. Say hi! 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 Good morning! Namata ni si Ja. Karon pa, bago-bago pa. Say good morning. Good morning! Today is my birthday! Happy birthday! Buto. Buto. Let's go. Tatay. Day, happy birthday! Sakto na si tatay. Happy birthday. Tatay pag isang tatay chicken. Ano pa man no? Hindi na ka-dirty. Magkuhan ko guys, magpansit. Spaghetti po ko. Nagpaluto namin ni mama o kumba. Ana. Ada pala biig daklatin kay mo puto. Ayaw kinani. Baca ke na lamang kadi na mapuno. Happy birthday! Happy birthday! Kiangan ko guys. Grabe pa itagam ang pictorial. Dito di pa to. Oh! Dia. Salamat sa among sinina. Nagatag na among sinina. Tanaw para purma oh. Wa may tarong picture. Ya? May tarong picture? Kamulisod ko eh. Dua sa mo datay. Masit up dari. Hi guys! Sumalang picture. Animod ko na ko. Karong hapon namin magkuan guys. Manghatag sa mga food pack. Gika ni Dalton. Ngadto sa mga bata. Ari. Manghatag ra ng food pack no. Thank you Lord. Kaywan ako. Wait.
Pan, baja na ikos mga bata, kalipay. Ah, lami as for chicken ito tayo may mura dyan, Jollibee. Mas lami pas Jollibee, hanggang tilawan. Arjang lami ah. Lami pas Jollibee, lami pas McDo, di ah. Malipay dyan na ng mga kids dyan eh. Yehe, lipay dyan mga kids dyan eh. Pabutangan sa nagpansit, dahan. Ang lami ar, ba dyan yung pansit na mo kay Pitos Ricardos? Uy, nalagi dyan mga ingka. Nahalinan mo ah. Nahalinan pero ganso. Uy, salamat dang kayong gipalitas dyan to cake dang. Goldilocks pa. Pero way kwanda, way candle. Okay na na. Pagkuhan sila number 1. Okay na na. Uy, asa man po tayo? Yeah, nagpako para sa mga bata. Tun, nansabi ko, natin. Ato sa laman na kita. Natin ice cream dan? Wow, wala kami nang invite kay. Ice cream dan? Wa. Tun. Wa may nang invite kay kana na ipanghatag ra mga bata pustun ra kay rampi ta dari. Unsa man ato maarang dita na ni? Kamulisod dumay tagay. Unsa man ni paglak ay? Imong birthday, Ron? Imong birthday? Happy birthday! Sama ka tun. Sama ka tun. Hindi mo lap. Pero hindi may kung katawhan na ni. Aw arang. Kuri. Kutas ba daron? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Mga happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday, Dalton. Blow na, blow. Blue. Ato sa libig ito ng remembrance. Blue. Blue. Ah, otro be. Happy birthday, Dalton. Saan, wala po yung blow. Wala po yung blow ba? Naikot na ba? Di, naikot nga na ako kami ko nung. Isa na. Agsigar lagi ija. Happy birthday, Dalton. Ublo na. Ikaw tun, lutun. Na. Ikaw. Na. Di pa ka mau. 1, 2, 3. Doon na daw. Kamu pakis man. Himus. Babay naman si Jam. Uy, dato di ana. 1, 2, 3. Ay, ganito ka ba? Leton. Woohoo! Dabong pa man natir. Isa ko na nako kay kabuhi nako. Dapat may apple ipanghatag. Kaya ang mga bata dari ignorante sa apple, di ba sa kakag-apple. Ako sa bata ko, ako katilaw ang apple hangtod nga ning adto kog Manila ay ako nakatilaw. Kato tanan de. Oh. Adi ka nang pila ra gud ka po, magkuha ratag balik. Pila na ka bata? Dali tin juice atin usatin. Pila ni ka girlfriend? What taray na taray. Duha. Tulog ka apple. Haliloy. Thank you. Salamat tayo. Ma'am, salamat na. Magayari silang apple. Asa mo kalakaw kay mag-picture pa ka. Kay remembrance ni Dalton. Okay daw. Dos ra man ila ha. Paklas. Wapay paklans. Nanay mo? Nanay apple? Nanay kay apple? Huwag pa rin duha kay apple. Remembrance ni Dalton. Ato sa lip this Aisa. Aisa may nga dari. Taga itong white apple. 3 smile. 1, 2, 3 smile. Snack. Ato sa kay dapay juice. Whatsabi ha, whatsabi. Ato sa kada tukaw. Taga duha. Duha to. Napeo. Ato sa mo kauli. Ato sa mo kauli kay magpa-pictures Dalton. Dali pa apple. Ay, dali.
Oh. Okay na na. Daydoy. Padapin sama kayo magpa-pictures dalton ninyo. Tagay ito sa Jaray. Nasaan na yung mata? Alam, puwar-puwa ka. Dara, dara, be. Ay, sa mo kalakaw kayo magpa-pictures dalton ninyo. Birthday mo kung dalton ron. O, mo do, o. Juice. Halagit ang mata. Baunan sana. Ay, nadjabo na. Hinaji ki mo kuan kay. Pero hawid na. Wait tingnan na. Nansa man ka? Nansa man na? Kare kay. Nansa man ning batan grasya ni? Padapin na to ka kaya kang picture. Ado sa kanimo ko. Parang sa atang bakit ko nagdaton. Ayun na. Ay, nagsakay. Dara juice o juice. Are, may mga paklas. Dara bi. Dawat bi. Tagsa mo kay. Madula man ni pang sa pang-snack. Okay na may apple. Okay na humanan ni silang upat. Sige, bye-bye. Bye-bye. O kare na pud kare one apis picture ganina, pa-picture dalton. Hala nga naman ka doy. Naho, disgrasya ka? Pa-picture ko dalton ninyo. Diri diyan. Tara jap. Dili ton. Remember si dalton. Kare sit. Dalton tawag pa-picture. Dalton, Dalton. Yay! Ano ka pagkaw na mo? Sige, bye-bye. Agkari kita ganda gapol? Jos. Okay. Okay, bye-bye. Malingaw pus Dalton oy. Sakay padapin mo to. Yay! Pwede po man siya. Ituloy na kasi. Dawa talo. Take picture sa mong Dalton. Picture sa mo Dalton. Picture mo Dalton dali. Picture sa mong Dalton dali. 1, 2, 3. Smile. Dari tanawa dedi. Dalton. Anak Dalton. Okay. Lamat lang. Salamat. Oh, sige amping. Picture sa mo lang ni Dalton. Ito sa mo ka picture sa Dalton. Ito sa mo kalakaw. Ito may ingon. Picture sa atang Dalton. 1, 2, 3, smile! Dalton! Smile! 1, 2, 3, Dalton! Okay. Salamat! Yay! Salamat si Dalton na. Amigo pa naman Dalton na. Ningi si Dalton na. Nanggidagan ng mga bata. Ito may istak nang daw. Arang luod dya. Mau siguro na, namo ko giingnan. Katong mga mindan. Hindi ko nga hatid mo ha. Mau na sila? Lamit si mga picture mo. Ito sa, makuha sa mag-apple na rin. Uy, kamureho ka sa mga apple ha. Hugasin hindi ko pa hugasin. Usap picture sa. Picture sa Dalton kay remembrance. Dali mo tapan mo Dalton. Mami naglis sila. Dali, dali Ton. Wala mga puta na. Picture sa mo Dalton, dali. Amen na. Dali, picture ta, dali. Dali, be. Nagtail ni Dalton. Okay natin? Salamat. Uy! Happy birthday Dalton! Sa garabi, wala nilabay. Wala may nilabay. Nalipay ang bibi. Nalipay ang bibi. Nalipay mga bata. Amigo ni mo mga bata. Picture ate. Dali. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, Dalton. Smile. Dalton. Smile, Dalton. 1, 2, 3, smile. Ano ka na ba? Mukbang ni mukbang. Basta lagi na makadaog dugang ako sa. Duhara? Duhara. Duhara? Tiyog duhara. Daghana ma jud bitog liwat. Hawiri bi kay mga jabo bi. Hawiri naman ang ija kay mitod matagak. Smile, dudong. 9 years sa gilangga. Lang sikisi. Hoy, sikisi. Hoy, sikisi nalibay. Bango ang bibi ko 1 year old na. Upo. Sana na kuno pay anag snake. Ana kuno danay kuan ka ng imburnal. Imburnal bitang tabog na pikas. Pabugnaw daw dihas ilawom. Si Mirjun ba ang classmate? Kapila na kuno at nginigbacksan lamang kuno. Ijan dagko alay kuno.
happy ang na. Bigat lon. Ito man ano. Lukop. Dali mo kamot. Hoy. Please ako lali, please. Agsi. Kuan dai. Ha? Di na may mga damay. Ete, happy birthday. Among birthday boy. Among birthday boy. Among birthday boy. Among birthday boy. Agsi ikot sa mga. Agsi na dia kamo na mas mudawat sa kamot. Ada rin. Ay, ada to sa rin na. Guys, wala din kuranan. Bumili ko na ni Kadzo. Magandang Ano ipang natin? Ibang tikad mo eh. Na, nag-ilis tas dahil kung silang outfit. Happy birthday to you. Happy birthday, Dalton. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Dalton. Hi! Hi, Dalton. Ang ginang kanina, gay man sa imo eh. Hi. Sama pastor ban? Ha? Sorry. Okay na to. Auno. Ito to. Maulagi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Look. Ogo naman ah. Dahil, kakuha ko sa daw, Day. At sa naman sa nakikita, kaya makanin mo. Tapa. Nasa kay Gian sit down. Tapa, nagtindog lang sa Sila. Ulit na, Dalia. Happy birthday, Dalia! Happy birthday, Dalia. Kalimut ko doon. Kawan po siya. Mga maligim mo gituan ko ito ka, banana o lugaw. Kaan matipod. Madugay sa ka pa masuko. Ikaw pa daw, hindi ko ka masuko oh. Arang kiyo para sa nina. Arang kiyo sa nina. Palagi ko tasana ka? Bukaan mo ko na daghan eh. Oo. Pina banana o tanang lugaw. Uli-uli ako magigod no. Happy birthday! Happy birthday, Dalton! Happy birthday, Dalton! Happy birthday! 1, 2, 3! Pagawa, sino na lang? Patay na lang, bro! Siguro naman yan. Amat pala ulit. Yay! Hala, help yourself. Kaya di mo ko makaskaso. Kaya naman, nag-inarte naman eh. De? Natas cake na rin, de? Pink, magkani color. Wow! Happy first birthday, Kuya Dalton! From Lolo, Lola, Uncle, and Auntie. Wow! Thank you! Sa mali, gawas na eh. Di lang. Di lang na na. Okay. Ay naman tayo kabutangan. Huwag na patala ni sa ating ipang-dispitan ano. Salamat, Pan. Salamat. La. Ay! Hala!
Para ko sa'yo, nagpa-aircon. Sakto sa kinirhi ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Na nga naman sila ganyan, naramang balik-balik ng birthday.